Punya unsa man kay sayop. Check. Check si Papa Rong. Check. So wala siya na demoted. For today's video, magtuon na sad ang anak ug ang papa about sa math. So gi-question ako si Sky, di ba nakita ninyo sa video? Check iyahang papa dili wrong. What is the least possible number of football that she could sell in these bundles? That she could Sell in these bundles. sell In these bundles. in these Bundles. bundles of joy. Okay, Of number joy? 2. What's my plan? Solve using LCM. Solve using LCM. Tsaka na ng LCM? Least common factor. Least common multiple. For number 3, solve. Okay. What's my LCM sa 605? Using continuous. Answer. Yes, Papa. Di wajud na kan iha, wajud na ni kaon. Cake siguro nahurutan ana. Okay, kung katungkol lagi. Juice. Wajud ni kaon kay tiwason jud ang assignment. Tama yan, sir. Diyan na. Saan may answer? Ang answer yun ba? Butang yung word answer. Answer. Lagi busog pa. Niguman pa na siya mukaon, human siya assignment. Lugay pa na. Pwede ka magluto ni gitlog. Sige. Ito yung kapipirma. So, Eh, hapit na 7, no? Mag Google look Meet back na. and check. Mama, may hawak ng tubig. Gamitin yung listing. Katawa din ko sa imong moment. Mga yan man dahil ma-voices kayo eh. Oo. Dali na kayo mayapan ng kwan. Release na. Yung mong classmate. Ano tinuyuan nga, nakibungot. Di mo inom na siya ba? Kay dugay magud siya mo kuan mo rest. Diritsuon magyud niya. Hoy! Tuna na na! Tuna na! Ito na na oy. Nagduwa. Wais man nang. Ready tubig. Magkabisa ko, Ma. Hoy, pagtuon ako no diha na unsa noon. Kadagan man ani niya gurimos nga magtuon oy. Tubig, mali. Naginom na maga. Humana na. Ngihi na sa siya ron taod-taod. Sina? Yun na, solve na. Yung chalkboard. Listing. LCM. Pagkaswerte na lang gyud nga na ay papa nga mapangutan-an, na ay papa nga mutuon nimo. Sus, akong time sa una nga nag-eskwela ko, dili ka maminaw, dili jud ka kahibalo nya isuwat jud nimo tanan example na sa blackboard kay para dili kabot sa balay imo nang sumasumahon, imo nang balik-balikon kung giyon sa gyud. Wa joy kapangutanan, grabe kay sa nga tanan. Nakagraduate nga paningkamot ra gyud kay ari ka makungutana sa wasad na kahibaw. Oh, di ba? Swerte jud kay sa nga tanan ni sila. Inga na. High school na na. Sa akong panahon. Pama na na section 1. Sky. Ah. Ang section sa mo ay high school. High school na bitaw nagitudlo. Elementary times. Uy, ako na section 1 taon ko. Pag high school, High school, section 1 ko. inspired man. Luoy. Sige na! Ano to nila may klaro sa math?
Kisay teacher nimo sa math, imong advisor? Mampasay dili. Mampasay. Science class man na siya. Science teacher. Teacher dito. Ang imong mga teacher, science teacher. Akong advisor sa science class na siya na teacher. Kung magbalin-balin. Science class. Kung wala pa kang nabalhin diya, times lang gyapon ka. Kaya ang uban di pa man ka mao. Ganun ko mga sa normal class. Mag 1 week mo Bago balik-balik. kayo makatunan dito. Niyahay ka ayo. Man. Ay, di ka ganahan og challenge di ay. Challenge gani noon na. Kay imong brain always magkuan andar. Idot na iwar alas tayo. Humana na ka sa imong assignment. Wala pa. Na pa di eh. Naa pa. Pila din nakabook. 5.